Ang Ginoo manakan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pagbalik. Hilabihan niyang lipaya ug tungod diini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangita og manindot nga mutya. Sa dihang nakakaplag siya og usa ka mutya nga may talagsa og kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug gipalit ang mutya. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Manglingkod. Good morning! Karong Domingo gipahinumduman o usab kita sa atong Ginoong Hesukristo. Dili gyud nato palabihon ang kalibutanong bahandi labaw pa sa kalagnong kaluwasan. Kung sa in-English pa na, seek ye first the kingdom of God and everything will be given up to you. No? So unahon jud nato ang pagpangita sa langit nung kinabuhi, no, kalagnong kaluwasan, labaw pa sa kalibutanong bahandi. Of course, it is very practical. Why? Tungod kay kung unahon yun nimo og pangita ang langit nung bahandi, ang kalibutanong bahandi, iyang idugang kanimo. Klaro ba? No, sa ato pa, mura o kumplito, mahimong kumplito ang imong kinabuhi kung maoy una nimong pangitaon ang gingharian sa Dios. Tungod kay iya manggong idugang kanimo ang tanan nga imong gikinahanglan. Whereas kung imong pangitaon ang kalibutanong bahandi, unya makasala pa hinuon ka, no? Kawang lamang ang tanan nga imong pagabatunan. Nganuman, tungod kay ang tanang bahandi ining kalibutana, no? Kalibutanong bahandi, igkamatay nimo, biyaan ra magud na nimo. Whereas kung langit nung bahandi ang imong pangitaon na ining kalibutana, matagaan ka pa niya sa imong mga gikinahanglan, igkamatay nimo, dadon pagyud nimo ng bahandia dito sa langit. Unsa man kining gitawag natong kinabuhing walay katapusan. So if you are to decide using your common sense, mas maayo gyud di ay nga mangita gyud kita pagpangita sa una sa gingharian sa langit. But do naman ko'y mga sitwasyon ining kalibutan nga we will be that we should decide mo desisyon ta kay usahay do na manggoy panahon ba nga mupili ta ba kalibutanong bahandi pa o kalagnon nga kaluwasan o sa man pananglitan ug dunay kalawaton imong tan-awon kung ako ning kawato ning butakan mura man jud di ko madakpan ra. Mura man gyud og makalusot ra man gyud ko ini kay kumpletos papilis. Wala ko'y nakabalo. O pwede ra ko na ning kawaton. Kwarta na gud ni. Again, balik gyud kadayon sa imong priority. Unsa may imong priority? Ang gingharian sa Dios. So pangutan-a gidawon imong kaugalingon. Kung akong kawato ning butanga kay nagsalig ko nga dili ko madakpan. Malangit dagway ang akong kalag ini. So, bingon din ka, mura pang yung dili. So, di na ako ni buhaton. Yan naman, tungod kay ang akong kalag mapudod niya mo'y mabutang sa problema. Ingon niya na. So, always make it your point, a point sa imong kinabuhi nga, imog yung sukit-sukiton sa mani. Malangit dagway ko ini. Kaya kung dili, ay di rako. No, matimpasaw, mantas impirno ining buhata. Or for example, doon ay mga tao nga mura og matintal yung ka nga imong i-manipulate. Imo bang pahimudsan ba ang ilang ka-inosente, ang ilang ka-ignorante, ang ilahang kawalay kahibalo? Kung ako ni uwato ng mga tawhana, pwede. Nga naman,
Wa man ni kalibutan, ako ra man yung kabalo ini butanga. Pero ang problema, pangutan na agad dahil imong kaugalingon. Unsa man, kung ako ning buhaton, malangit dagway ko ini. Gulang-gulang na ra ba ko, base ng pag-abot sa kamatayon ako, mutimpasaw ko ini dito sa gingharian ni Satanas. Klaro? So, nga, manikamot yung ka nga, dili gini mao ning buhatonan ni blikayan gini nato. No ya sayon ra may nang pagbuhat og maayo. Sayon ra gyud basta wa ka maghuna-hunag dautan. Wala gani ka naghuna-hunag dautan, sayon ra gyud. Panalitan manggihatagon ka. Wala gani ka maghuna-huna nga Jesus lamian ni mga tawhana. Ako mo'y naning kamot unya sila igo rang mudawat og limpyo. Wala gani ka maghuna-huna ana, ay sayon ra gyud kaayo ning pagpanghatag. Sayon ra gining pagbuhat og maayo kung wala kay gitawag bitaw nato og mga biases, sa in English pa na biases. Kung doon na gani kay mga biases, sus, makakawatan po na poros, sus, oras gihapon og di ko mangawat, sila ra po'y mangawat ana, ngawat ra gyud lang ko kay kinawatay na bitaw na. Daotang huna-huna ba? Pero wala ka ana mga huna-huna. Sayon gyud kay pagbuhat og maayo. Ngano man wala may mupugong nimo. Wala man kay gitawag nato sa in English og ill feelings. Wala kay kayugot, wala kay kasuko, wala katanan. So pagbuhat nimo ayo simple. Pag ingon nga mo tabang ka, tabang. Wala naman kidagang huna-huna pa. Wala naman ka mag-ingon-ingon nga, sos, mga tapulan ko na mga tawhana, sa ito pagtabang ana, sos. Ayaw na yung huna-huna na. Buti pa sabot nga, if you will follow Jesus, always think about it. Ayaw dugang-dugangi, kay munay makapapugong nimo. Munay makapag-block sa imong dalan, paingon sa gingharian sa langit. Klaro? Diyos wa maklaro. Klaro wala. Manindong palihog.